Mga igsoon, si Jesus or si Santo Niño, dugukon gid ni siya sa mga tao. Sukad pa gid sa una nga buhi pa siya dinis kalibutan. Hangtod karon mga 2,000 years na nga nawa na siya dinis kalibutan. Grabe gyud kayo adto dito sa Quiapo, Nazareno, anhi dinhi sa ato, Santo Niño. Grabe gid ang tao. Daghan gyud guys tanan. Bisan gani katong pagmisa nako Thanksgiving adtong Lunes alas 2 sa hapon, daghan lang yapon kaayong tao nako. Kuan gyud kayo attractive kayo si Santo Niño. Nganuman tungod kay makaayo siya mga sakit, makawagtang siya problema. Ana kanang tao nga makaayo og sakit niya makasulbad og problema, dugukan gid nas mga tao. Sige, ligyay mong tupad na wan na kay problema. Wan na kay problema. Wan na kay sakit. Doon na may panahon nga naatay sakit pero wa ta ma-problema sa atong sakit. Para nako mo na pinaka-importante kana bang masakiton ka pero wa ka na problema sa imong sakit. Doon na sa mga tao nga way sakit pero daghan kay problema. Di ba? Mura ra gyapon ka nagmasakiton pero igabot ngadtong Hesus wag tang ang problema. Nganuman tungod kay si Hesus connected sa langit. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, lahi ni nga pagkapari si Hesus kaysa kadtong mga pari panahon ni Moises, kay kadto sila gipili nga mga makasasala, dili mga hingpit. Kuan ra kono kanang hulad, image sa tinuod nga pari nga tuwa gyud gagikan sa langit. Pero pag abot na ni Hesus, siya na gyud ang tinuod nga pari nga gikan gyud sa langit. Nya kay gikan mas langit way sala. So kanang taong way sala or minus ang sala makasulbad nag problema. Mao na ang Santo Niño kaning bata wa man ay sala makasulbad nag problema. Tanawa ha, gikan ka sa imong trabaho or diin ka gikan stress kay kastanan, pero pag uli nimo sa inyo ang imong gamay kayong bata nga 6-month-old, 8-month-old, or 1-year-old, magsigi katawa-katawa nimo, magsigi og hangop-hangop nimo, sa imong bation. Ako'y bata ha, wako kasuhay ana, pero kamo ba sa inyong bation? Mawa imong problema makawagtang nagproblema kanang way sala, maubitan na kanang mga hayop, kanang mga iro, iring, manok, apil na ng bitin, mga buaya, nganong namay na naghimo na mga ilaga, mga manok, mga piso, nganong namay na nagtinir ana nga mga tao nga gidugan inilag higda, apil ng mga baboy idog na nilag higda, mga iro nga porting dagkua nga hapit mo tupong nato, nasa iro nga porting gagmaya murang nalag ilaga, pero nganong ila man ang idog og higda makawagtag problema. Ngano man wa man gunay sala ng mga kuana kana ba nga mga kritsura ba way sala. Lingi ako na imong tupad ingna ang akong naong ba makawagtang sa imong problema, ingna ko no nakining akong naong makawagtang ni sa imong problema. Kinsa dinhing mga asawaha nga makawagtag problema sa bana taas ang gamot. Nakasamot mas problema. Kinsa dinhing mga banaha nga mo claim sus pader ako kana akong asawa magdali-dali ginag-uli sa amo kay makita na siya sa akong naong mawa gid iyang problema agi kisang banaha din mo claim ana. Oy gadugang mos problema. Inyong tanawan ning nagmisa makawagtag problema o makasamot? Kusga. Ay, yan kong ulo-ulo Kada na ko sulti, oy, ang atong slat, napaso, sinanasan. Akanang namalit og slat na to, makawagtag problema o dili? O, mauna.
Kay ang kana man kung pagpamalit og slot or ang paghatag og donation ngadto sa mga nanginahanglan sa mana ro mga nasunugan, naigos linog, naigos mga kalamidad, kanang imong pag-donate mao man gunay makawagtang sad sa imong sala or sa atong sala. Kana bang atong pagpalit og slot pananglitan makawagtang nagsala nganuman ang sala nga nawa diha kanang kadawo. Kanang kadaw, greediness is a very dangerous sin. Greed of money, greed of honor, greed of pleasure, greed of power. Pagkakuyawa aning mga klasihas greediness. Oh. Nakaron naaprobahan na ang atong national budget for 2025, 6.32 trillion. Hangtod karon og mutanaw ta sa social media, pagkagubuta pag yun. Gubot. Wa magkasinabot ang dihas Kongreso, ang naa sa Senado, o ang naa sa Executive Department. Wa magkasinabot na ay pipila nga nireklamo nga ang gipirmahan kuno sa mga BICAM para ma-final, ma-produce nila ang kay baon na unsa na ila mga termino na ay gaab, unsa na gab na say gagubot. Gagubot lang sila, no? Ang kana kunong GAB, General Appropriation Bill, mao man tingali na ang resulta nga nipirma na ang katong bicameral committee, na kanang mga appropriation committee o other kanang personality sa House of Representatives o sa Senate, nag-abot sila to finalize nga ilang gipirmahan sa Monetary General Appropriation Bill. Himuan dayon na og General Appropriation Act or GAA nga mao'y pirmahan sa presidente nga mahimo na siyang balaod nga final budget for this year. Sus karon kay naa may usa ka congressman kuno na na sa atong social media. Ako lang i-translate din kay mao lagi na lagi kaning greed ba nga ning sulti man nga ang iyang nadawat nga kopya gikan sa bicameral kanang committee pasabot final na to nga document, daghan blanco na ay budget nga gingan pero ang amount blanco. Pila to ilang i-identify 13 kabuok, murag 13 or sobras 13 nga kon tan-aw nimo kana lang usa ka buok blanco kuno, lisod na kaayo na siya nga pirmahan nimo mo pirma kag blanco, mura ra bag ikay CEO sa imong kompanya pirma ka og blank check unya imong gihatag sa imong treasurer, bisag unsa lay amount ibutang sa treasurer ato kwaon to niya ang sobra. Pirma man kag blanco og maoy nahitabo na karon pag abot dito sa GAA pirmado naman tan-aw sana na may numero ang tanan. Ang question karon kinsa may nagbutang og numero adtong mga blanco nya proven man jud kuno na nga naay blanco atong iampo, no, nga kini bitang ingon aning klasiha sa kaning sitwasyon gitawag ra gyud nato sa term sa accounting og lack of transparency. Kana bang transparency? Unsa man ang transparency sa Binisaya? Dayag, makita sa tanang mga mata. Dayag ba transparent? Naa man say gitawag og opik. Unsa man ang opik? Masango imong mata, di ka kakita. Pwede ka mutago dito sa luyo kay di ka makita, pero ang transparent kanang bildo nga transparent, di ka makatago kay makita ka. Kamong mga asawa, transparent ba mo sa inyong bana? Kinsa din yung mga asawahan nga ang tanan gid imong gibuhat, imo jung gipakita sa imong bana. Ta sa kamot. Nabuangon sad. Kinsa kamong mga bana,
Kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, wa jud ko'y gitago sa akong asawa, tanan akong gibuhat, ako ginang gipakita. Tas nga mo. Na siya. Kana bitang inikasal ninyo, inikasal kanang butangan na mos bilo og sa cord, kabantay mo na kanang magluhod mo, butangan mo og bilo og cord. Ako ginang pakapinan og explanation before ko mo proceed sa misa. Ako inom kanang inyong bilo og cord, nagpaila na nga sa mata sa Ginoo, usa na lang mo, dili na mo duha, usa na lang. Mura bag atong lawas ba na ay right side, na ay left side, pero usa ra ka lawas. Nakuha mo? Og unsay bation sa imong left hand, bation basad sa right hand? Ha? Oy, tubag mo eh. Kung normal lang yun ang health sa imong lawas, ug unsay gibati sa imong left hand, bation sa na sa right hand. Muna nga kung masamad ang imong left hand, ang imong right hand mukuputin, ay kay kasakit. Mukupot siya ba? Kaya nga naman, kahibaw man siyang gisakitan ang left hand. O kanisang right hand, masangko og usa ka kayo, ayay ka hoy punay, kupot sa ningwa. Sa ato pa ang bation sa asawa, bation sa duntas bana, ang bation sa bana, bation sa asawa. Unya rog naibog ang bana sa silingan. Unsa man na? Ang gibati sa bana gisakitan. Ngano man? Kay hanggang tingin ka naman lang. Di ba? Kay minyo naman ka. Nya naibog ka sa imong silingan na gwapa kaayo. Nya magsige ra bag smile nimo. Nya mo text pag yun nga, you know, you inspired me so much every day. Ana, no? Nya iniglingi nimo sa imong asawa, luod na kaignaw. Nakaron. Unsaon man aron bation sa imong asawa ang imong gibati sa imong silingan, ikaw ba na isulti sa imong asawa nga ako dahil giluod na gyud ko nimo, nya naa na ko naibog sa atong silingan, palihog tabangi ko kay gisakitan kay ko ani nga magtan-aw nimo nga luod nya siya nanoy lami, gisakitan kay ko nya niingon sa asawa, nahibaw kas imong pagsulti nako ana, lami kay ipakamatay, insulto kay na nako, you insulted me. Gisakitan kay ko ana. Nya moingon ding bana, unsaon man ako aron mahupay ang imong kasakit. Kaya na pagsigtan-aw dito. Nya moingon sa dang asawa, unsaon man sad nako aron mahupay ang imong kasakit. Sa ayaw nako sige higyaw-yaw. No, di ba na nagka-sharing ay namo. Di na namo tan-aw dito. Kamo na lay magsigig dool. Ni adjust ka, ni adjust pud siya, lipay na mong duha. Nindot no. Mosad ta ni buhaton sa atong kanini ang mga leader sa atong nasod. Gisakitan ang mga tao nganong naay mga blankong gipirmahan nila. Nya gisakitan sad sila nganong sigihan sila giyaw-yaw sa social media. Unsa may buhaton? I-declare transparency. Nganong naa may blanko, kinsa may ga-fill up anang mga blanko nga doon na may gibutang nga numero pag-abot na dito sa sunod nga level. Isulti lang ba? I-discuss nganong nahitabo ingon ana para nis kaayuhan nato. I-discuss lang. Unya di gyud makaya. Sao man? Na man gyapon tay balaod ana. Hindi gyud ikaya. Mabita na kanay mga public officials na gina sila gitawag hantod nas barangay official. I believe bisan gani kami nga ako trabahante man ko sa gobyerno sa una, dias bangko, naagid mi anang gitawag og salin, no? Kana bang mo pirma, mo declare ka ba sa imong assets and liabilities after sa tuig man ano kada tuig? Mo ba na? Salin. Awa mo kasuway. Kana sila gi-require na sila for transparency's sake kay para ma-check unsay imong lifestyle. Nganong sa una gamay ra man kag balay, nganong karon after 2 years nga naglingkod ka sa gobyerno, mansions, dili lang mansion ha, mansions naman ang imong gipuy-an. Ana. Sa una nga pa ka mulingkod sa opisina barangay,
Di na lang kumulahos kaya di niya ko kakolekta hinunan. Ana ba? Nga sa una, wala pa ka na pari, busluton man to imong balay. Nganong karon na may swimming pool ang imong balay. Ana ba? Mura naman na og balay sa Prime Minister. Nga, diin man na nimo gikuha nga. Ang kolekta nimo sa San Vicente, gamay. Ana ba? I-declare transparency. Ang pagka-transparent nato musulbad nag problema. Mao sa nay moayo og mga sakit og mga kasakit. Hinaut-unta ang atong pagnubina ni Santo Niño mahimo untang tuburan nga sama sa usa ka bata, transparent unta ta. Dili unta ta magpadala niining tentasyon sa pagpakasala labi na gining pagpamakak o ang pagtago sa kamatuoran. Nailingi imong tupad, last na lang lingi. Yung na sugod karon. Yung na ba? Na sugod karon, din ako magsinina. Ako na diyong ipakita ang tanan. Pag sinina sa luod kay katanawon. Kuan lang ba kanang di na ka mamakak. Di na ta mamakak ha? Naaba mo dihay 100? Tubag? Kusga? Mupalit mo slot? Dili. Okay, sulti lang ko ang tinan. Dili. Ni ako'y 100, di ko ni ipalit og slot. Aron klaros Ginoo. Kay kanang naay 100, palit mo og ay ako din i-challenge ninyo first day Marus Novena. Hasta mo mga online parishioners, challenge mo palitag slot sa atong Santo Niño's healing gifts. 1 slot every day hangtod matapos ang novena. Ana ha? 1 slot every day. 100 na siya. Atong swayag og challenge ang atong self. Makapalit ba kog 1 slot every day hangtod matapos ang novena. Ana. Sige, testing eh. Nauna to kung sa resulta inig katapos sa novena. Luspad na kay kagnaw.